Inyong babati karong Huwebes Santo alas 8 sa buntag ngadto sa alas 8 sa gabi ug sa Biyernes Santo madungog gikan sa alas 8 sa buntag ngadto sa alas 12 sa udto. Ang pagbalaan sa Semana Santa. Tuyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Agig pagbalaan sa Semana Santa, ang RMN Production Center mudalit kaninyo ning pinalahing sugilanon nga sinuwat ni Teresa Tirol. I always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed, and I feel that way still. Sometimes we took... Dili tanang adlaw sa tong kinabuhi pulos kalipay nga atong masinati. May mga panahon nga mubati kita og kalisod, nga ingon usawa na kita hatagi og pabor sa kahigayunan. Kapakyas. Tungod kay ang mga panghitabo, dili uyon sa gusto natong mahitabo. Kahawang, nga ingon usa nag-inusara ka na lang ug wa ka na maybaw unsaon sa pagatubang ang ugma. Magkapangutana ka, nganong dili man patas ang kinabuhi. Mga kasama, aniya ang tampo nga sugilanon ni Michael Ulaer Avergonzado, nga iyang giuluhan og higala, gimingaw ako kanimo. Someone who understands me, knows me inside out, helps keep me together and believes without a doubt. Congrats, Harry ko! Ikaw gud ang naka-perfect score kaganina da. Nalungan jud kog usa. Ayaw ka bala ka. Sa sunod, ikaw na sa'yo maka-perfect score. Bitaw sa? Magpuli-puli lang bitaw ta. Pero, mas bright jud ka kay nako. Kay scholar gud ka. Scholar lang ko tungod kay pobre mi. Ikaw, wa man ka magkinalan og scholarship kay dato man mo. Ay da! Nanasa ka ng hisap-tisgot sa dato og pobre. Di ko ganahan. Tada sa kantina, mga onta. Ako ang share sa atong food. Ay sus! Ipusa lang na uy. May na lang ang mabaw nimo sa sunod adlaw. Sige naman lang kang panlibre na ako eh. Kasaban ganay kang mami o daddy nimo. Ay kabala ka. Kay primero jud kung may sobra sa akong baon. Kay nakaton ko og kaon sa mga klase sa imuhang food. Like banana Q lang og juice. Solved na. Mas healthy pa i-compare sa mahalon nga donut or cake. Tapos, imbes nga mag-fruit shake ko, milk tea, pause sa juice na lang o tubig na lang yun. Ay, nakatipid. Mga akong allowance, perming may sobra. Bisan ilibre pa ta kada adlaw. Nganong ganahan ka nga makigsuod na ako nga problema ko? Ambot sab. Pero siguro kay buotan ka o dili ka hilig og gubot. Og bright! Mao na weakness nako sa lalaki. Ha? Kaon na uy! Kunot ba yung agtang niya? Ay, tuod. Karang weekend ba? Muadto na sab ko sa inyo ha. Nasab?
Basin, Don't talk na lang, God. Basta na si mama nimo nga mo adto ko sa inyo karong Sabado. Oh, Dong Rico. Oo, kinakaning atong giandam nga timo alang kang mambiya. Kay mauwatang mo ani sa ato siya. Uy, niya umanwa tay tarong ikadalit. okay na ni ma. Saging nilungag o budbud pilit. O ka nang sikwati ni mo nga espiso kaayo. O ginay balik-balikan niya din sa ato. Kay ganahan ko ni siya sa imong binuhat nga sikwati, ma. Ay, ngano bang magsige man ubalik-balik din sa ato si mambiya? Unsa man, gipanguyaban na nimo? Ha? Wa mawi. Amiga lang mi. Aw, lagi. Kay ayaw pangandoy niya, anak. Saop lang kita sa pamilya sa imong amiga. Ug mga matapobre ra ba kayo ang iyang mga ginikanan. Mayor din sa tong lugar ang iyang amahan ug inilang negosyante ang iyang inahan. Hinaot nga makita nimo ang gintang sa ila ug atong pagpuyo. Usa na sa kong gikabalakan, ma. O ang diligid may tabo ng imong duda nako nga gipanguyaban ako si Bia. Kay naibaw ko kung asa kong lugar. Kung asa ra ko kutob. Wa tamayo yon sa ilang kaimtang, ma. Mao gyud. Ug salamat nga wa mo pahimusli ang inyong kasuot. Dili na may tabo, ma. Kay dili ko gusto nga magguba ang among palaghigalain ni Bia. Dili ko gusto nga mao niya na rason nga palikayan ko ni Bia sa iyang mga ginikanan. Oh, Rico! Nagbil pa! awara ni siya, oh. O pag ka kanaog silang sakinan, nagsinggit-singgit na. Ma, sugaton sa nakos Bia, ma. Hinaot pa unta nga tinuod ang imong gisulti, Rico. Kaysa nakita ko nimo karon. Wa magtugma ang imong gipanulti sa imong gipakitang lihok. Miyari ka, Jud. Ingon bitaw ko nimo mo ari ko. Wa di ka malipay. Ako, lipay man. Tuod ay, nakoy gida nga mga foods. Naa sa likod sa pick-up. Palihog na lang kong tabang ni Nayuan sa pagdiskarga, bi. Nayuan! Tanang naa sa likod sa pick-up para na nila ni Rico. Ay, Bia. Unsa naman sa na imong gibuhat? Sige ka na lang yung pag... Sige na lang kagdadi ni sa amog bisag unsa. Unsa man sa nang dani mo? Sama sa gihapon, mga groceries, canned goods, mga magamit niyo din sa sabay. O usa ka sa akong bugas. Ha? Eh, nganong imo man gibuhat? Basin may baw ning imong mami ug daddy kadugayan. Unsa man ko'y dautan sa akong gibuhat? Nga nitabang ramang ko ninyo? Pero Wa na daghang istorya pa, oy. Sige na. Tabangin na si Nayuan sa... sakyan na ni Daddy. ala. Niyang imong daddy uban sa iyang mga guns. Tinood yun di ay. Oh, Nga pirmi ka din, Bia. Kung sa kining gibuhat ni mo sa tungso. Dad, kuan. Kayo, unsa man din ako gibuhat, Dad? Di ba nga mo sa gibuhat nimo sa mga tao? Ilabi na kung may kamera? Oh, Ilabi na karon nga magpapili kag usab sa pagkamayor dinhi sa tulungsod. Kanunay ko kining makita nimo nga sinyasan mo dayon ang imong kameraman nga i-focus nimo ang kamera inigdulol nimo sa ayuda sa imong mga konstituente. Kay i-vlog yun nimo ang imong pagtabang. Ay, wait! Ang sayop lang ako siguro, no? Kay ang sayop niya akong gibuhat kay wa ko mag-video.
Ni Juan, video ko palihog noy nga ihatag ko sa pamilya nilang Rico kining dana tong hinabang. Og apila si Daddy ha. Aron nga muhumot siya sa mga tao karong umaabot nga eleksyon. Dali, dali. Ay! Oh, sir, Ang akong bukton, Dad! oh, Aray! Mayor, ay alam nagbuluta si Bia sa iyang bukton. Gamay ka na sa bukton, oh. Otro ka pa! Ayaw, Dad! Rico! Rico! Sood sa sakyanan, Bia. Kung di ka gustong ipakulata kung nas kong mga tao ka natawanan. Di ba sakitan ni mo si Rico? Di ba sakitan ni mo ang tao mo? Isahan ni mo! Sabay! Wa pa ta maghuman do. Lewan, ibalik sa bahay ka ng tanan ninyo ga. Oo, Mayor. Nagdugo ang imong baba, no? Naiwan, Bia na. Sundi si Bia. Kay basin unsa-unsa sa iyang abahan. Panalip din niyo si Bia. Oh, asa naman si Mabia Rico? Mabugdaw na kanto. Hoy, ginoo ko. Ngano nagkadugo magkano imong baba, Rico? Naiwan, sige na. Sundi na si Bia. O, asa na ba si Bia? Ngano ba nagkadugo ka man, Rico? Tana sa sud sa bahay, ma. Mauna lagi na akong giingon ni mo. Maglikay ka lagi unta ni Mambia. Pastil. Ari. Inayalas magtambal lang ako sa madma. Mirisi ni mo. Kaya nga dili ka mo patuon ako nga likayan si Mambia. Igala na ko si Bia, ma. Dili na ko siya may mong likayan. Unya, unsa na ba resulta ng pagpakigsuod mo sa anak sa mayor? Ikaw lang gihapon ang naalaot. Kita lang gihapon ini ang maalaot. Ma, unsay? Mahimong kontrahan kita sa mayor. Unsa? Sold! Ernesto! Ano kaya? Asa ka nagibuhat mo sa atong anak? Mami! Mami! Ernesto! Pangutan na ka ng anak ni mong likundat sa anak sa tong saop. Unsay? Akong nahibawan nga magsigi na dinig adto dito sa bahay sa lalaki. Netong pobre, mong ipalayo taning bataan din sa di pakini mo magdos. Unsay? Ipadala taning bataan sa daling panahon sa kauluhan sa Manila. No! No, Dad! Graduating na ko sa high school! Adto ka ng motiwas o eskwela sa kauluhan. No! Congratulations, anak Rico. Ka-proud na ako nga ikaw ang valedictorian, anak. Apan si Bia, ma. Wa na siya ka-attend sa among graduation. Kay tuan na manggugka siya sa Manila motiwas og eskwela. Gimingaw ko sa kong higala, ma. Sige lang. Magkita ra lagi gihapon mo. Mahimong dili pa karon. Apan kun pagbuot sa kahigayunan,
magkita ra kamo pag-usab sa imong hikala. Mayo pang mga langkam. Malipayon pa silang nagbalhin-balhin o batog sa mga sanga. Ingon og sa way problema. Pero ako, sugad nga wa na si Pia. Ampot. Nga murag may kuwang sa kong kinabuhi. Kumusta naman ka siya karon? Rico, anak? Oh, naghinukto ka ni sa dinhi. Ma, Wa pa ko nimo mahisguti kung unsay kurso nga gusto nimong kuhaon sa college. Pasin kung mauwahi ka na sa enrollment. unsaon ka pagsud sa seminaryo, ma? Ha? Magpari ka? Dong Rico? Dorico, kadako na ba dining akong pag-umangkon, Milba? O, balita na ako. Valedictorian man kuno ka pag-graduate ni mo sa high school, Dorico. Tsambahan lang, tiyo. Kamu paubsano ning ako pag-umangkon. Way hambog. Ang ngayan kagyudi ay nga magpari, Dorico. Ha? Ang tinuod, human kumasayod gikan kang mama nimo nga interesado kang musod sa seminaryo. Gisultihan ko dayon ang suod kong pari sa Davao diin nag-serve ko isip layman siyang parokya nga iyang gisilbihan. Nga may pag-umangkol kung gusto musod sa seminaryo. Lipay kayo si Father Harold nga nahibaw. O gipalarga dayon ko niya dinhi sa inyo aron ipakuha ka. Ha? Si Father Harold na ang mahibaw sa imong kasudlan nga seminaryo. Ang mo-sponsor nimo adto ka kuno musud sa St. Francis Seminary sa Davao. Ha? Ma, Sunda ang imong tawag, Rico. kamo si Papa din eh. Ayaw kami kabalangki si Papa nimo. Kaya ra namo ang among kaugalingon. Ikaw ang mag-amping dito sa Davao. Kay layo minimo. Ayaw og uli din kung dili ka na magsutana, haba? Salamat, ma.
para dinhigaday ko sa pag-alagad sa Ginoo. Kay gaan sa akong buot ang pagsudi ni sa seminaryo. Si Bia ka ang akong higala. Kumusta naman ka siya? Wala lagi ko'y balita bahay niya. O sila si Papa o si Mama sa amo. Kumusta naman ka sila? Kimingaw na kay ko nila. O galit man kong gikulbaan na sila ang misangtop sa kong huna. Oh, si Tio Paul. Hello, Tio. Hello, Dorico. Kuan, kalma lang dong ha. Oh. Andama lang ang imong kaugalingon sa pagdawat sa tanan, ha? Ha? Unsay... Kay nga naman Tio? Nasunog ang inyong bahay. Ha? Unsay... Sila si Mama o Papa, kumusta sila? Pangandam diha. Kay ubanan ko ikaw ang makapauli sa inyo. Naara sila si Mama o Papa ni Dorico. Di alang sila ya sa kapilya. Kinaog daw man yun ang inyong bahay. Di lang ako. Kasakit nila. Sunod na pala kita. Dili na ka mamakadungog kung suginlan ko kamo sa mga leta po sa seminaryo. Kapahit sa inyong kinangatan. Wala lang ko takong pabiyan ninyo. Unta, mapanalimtan ko unta ka mo. Kanuwa man mamakain niya sa trahedya, ma. Sa akong nadunggan na istorya-istorya sa inyong mga silingan, Dorico. Mirag, ituyo ko no ang pagkasunog sa inyong bahay. Oy, sugilon sa katabang sa mayor nga inyong silingan. Nga gusto man di ay unta kunong mo pauli din sa inyo si Bia nga imong higala. Kay pugo siya nga ipakasal sa usa ka anak og negosyante. Nasuko kuno ang mayor kinagsigi og handom kanang biya nimo. Unsa man di ay mo sa anak sa inyong mayor, uyab mo ato. Karon nga nalubog na nato sila si Mama o Papa ni Mudong. Unsa man, balik na ta sa Davao. Balik na ta sa seminaryo.
Di na lang tingali kumupadayon sa kumbukasyon, tiyo. Unsa? Uy, nga nugot. Dako ko kay ubos sa Ginoo, tiyo. Diyos nga manuluhion. Ayaw pagsulti yung samaan na batok sa Ginoo, Rico. Ikaw ka diri sa kumbahin, tiyo. Unsay imong bation? Gigahin ko na unta sa pagpangalagan niya ang akong kinabuhi. Apan unsay ang gibaos? Gikuha niya ang akong mga ginikanan. Si mama nga mo'y unang nalipay pag-ayos sa pagdesisyon ako nga musud sa seminaryo. Ayaw pag-uli din sa ato kung dili ka na magsutana, Dong Rico. Wala nga ako mga ginikanan na gustong makakita na ako nga magsutanan ako, tiyo. Ilapinas, mama. Mong di na ako mapadayon sa kumukasyon, tiyo. Di na ako magpari. Dong Rico. Kumusta naman ka, Rico? Ni ano'y, wala may baho kung asa ko mo paingon. Akong mga pasubo sa nitabo sa imong mga ginikanan, Dong. Salamat na Juan. Ang tuod, kumusta naman si Bia? Nakasal naman si Mambia, Rico. Kantong anak og negosyante nga may gusto siyang daddy nga mo iyang mabana. Pero sukar nga magkasal si Mambia, wa na yun siya makauli pa din sa ato. Mao ba na Wa na mo'y balita bahin niya? Wa na yun, Dong. Kay murag gidan maguto siyang nabana. O wasap ko may bao kung tagadiin tong nabana niya. Mao ba na Kung ako pa ikaw, biya na sa sa atong lugar. Kay basit ikaw ang isunod. Noy Juan. Mukuyog na ko ni magbalik sa Davao, Tio Paul. Ha? Wala ko'y pamilya na ng lugar. O wa na sab si Bia. Wala rason nga magpabilin pa ko din eh. Mukuyog ko ni mo. Mubalik na ko sa seminaryo. Oh, salamat kanimo Ginoo. Mapari jud di ay ning akong pagumangkon.
Federico. Bless ko, Father. God bless you, tiyo. Nabali na ron, Father. Kaniadto, ikaw magsigyo gamin ako. Karon kay pare ka naman. Ako na ang muamin nimo. Mi atinde ka sa kong misa? Permi. Bisan dili akong serve isip liman. Mutambong gid ko sa imong misa kon makahigayon ko. Tuod ay nakabalita ka na babahin sa inyo. Ha? Uwa na gid tiyo. Wala ba iko'y pamilya dito? Mao lagi. Apan nawa man lang tamasayod. Oy nga, nabangkaruta naman di ay ang inyong kanhi mayor dito. Ha? Ang kadtong amahan niya itong biyabang nga imong higala. Kay human di ay atakiha ang mayor o gwa na'y gahom sa pagpanerbisyo na sunog pagyud ang ilang negosyo. Mao ba? Perting pobrihan na kunoron sa mayor o inutil pa. Si Si Bia? Wanagyod ko'y balita bahin ni Bia dong kung naasa na siya karon. Manginaot na lang ta nga. Lara siya sa maayong kahimtang, tiyo, Paul. Sige na dito, tiyo. Kaya may meeting pa kong natambungan. Pag-meeting may mga pari bahin sa bago na mong assignment. Ha? I-assign ka og laing lugar, Federico? Tapos na ang misa, dada ang gugma og kalinaw ni Kristo. Diyos na sa ganuoy, Ikaw ang among Ama, magbubong at manunubos, kung Ginoo sa ngatanan. Jesus maluoy, kakanamo, masasayloon mo kami. Human lang ako misa. Mao kato ang ikaduha o katapusan na kumisa rong adlaw. Hapon na. Medyo may aksyon na og kilom-kilom. Di kayo daghan na animba karon. Basta Holy Week, pamauli sila sa tagsa-tagsa nila ka probinsya ang mga tao. O pahimaw sa sabsay kayon na makabakasyon kayo may trabaho. Pero may pipila. Ilabi na ining mga makililimo sa gawa sa simbahan. Ako sila hatagan sa kong hikayon nga ikahinabi. Hatagan ko sila mga pagkaon. Kay wa kay tao ron. Dili sa maayo ang kita sa ilang paninda. Bless ko, Father! Father, please go. Uy, kabutan ini mga bata ah. God bless you. Bago pa ka
ni nga pare, Father, no? Mga usa ka semana pa lang. Wa mahalin ang inyong sampagita? Wa man kayo yung mga tao, Father. Wa man tong among mga suki nga dato nga kusog mo palit sa among mga sampagita o kandila. Ay, ingon ng among mama. Mamakasyon man ko ng mga tao sa probinsya karon basta kwarisma. Asa man day ang inyong mama? Kanang nagigda sa daplin sa sidewalk ay, kanang nagbukot o gabol kay gipanugnaw man ko na siya. Kay nasakit man ko na siya, Father. Hindi na siya makalakaw kay luyan naman kaayo si Mama. Mo ba? Hay man day ang inyong papa. Nilayas man mi sa among papa, Father. Dugay na. Kay kulataon man sa among papa si Mama. O kami pod, bunalan pod mi. Sige lang mi kabunog. Motong nalayas mi. O pagkaulit sa kwarto ni Mama, nagpakilimos na lang mi din sa simbahan. Pero karon, luya na kayo si Mama tungod sa iyang sakit. Gustong tanamo siya nga dadong sa ospital, pero waman may kwarta. Nakainom na ba siyang tambal? Palitan na mo rin kung makahalin mi ani sampagita, Father. Dali. Ato siya doon. Naara si Mama, Father ay. Mama, nikuyog na mo si Father ay. Kay amo mo siyang ginan nga, nasakit ka o naluya ka na. Bukas ang imo ang mata, Mama. Ayaw, sige, piyong. Tanawa ang bag-o na mong amigo nga pari. Nagdaha ka mo o pare. Mayoy noon. Aron nga, makakumpisal ko. Kaingon og sa dili na ko magdugay. Pia. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mag-umpisal ako, Padre. Kay ako nakasa. Dili ako mainumdum. Kanos ang katapusan ako pagpangumpisal. Ayaw pagkakos na ako, Father. Baho ko. Hugwa na kuhilig ko. Sige, lagi kang sampit sa pangan ni Mama, Father. Kaila mo sa akong Mama? Itay, bantay si mama ninyo. Magwala ko sa kinan. Danong ta si mama ninyo sa ospital. Kumusta ang pasyente, Dok? Weak ang kasing-kasing sa pasyente. Oh, sorry. Medyo delikado ang iyang kahintang. Stage 4 na ang iyang cancer. Akong hikal. Pwede ba na ako sa ika-istorya, Dok? Actually, nagmalta siya. Conscious na. O nangita sa iyang mga anak o sa nagdaniya din sa ospital. Makigsulti ko na siya. Oh, sige, Dok. Og salamat. Ikaw ba?
nga nagdaan ako din. Huwag ka na ba makailan ako, Bia? Ang imong tingog. Nausab lang siguro nga akong lawang kay medyo nanambok ko. Rico. Yes. Yes, Bia. Ako kini. Rico. Pasaylo ako. Dugay na kong gustong makakita nimo pag-usap. Taas kayong sukilanon. Ikupisal ko kay nimo ang tanan. Gisultihan ako sa tanan sa imong mga anak. Ayaw na lisod-lisura ang imong kaugalingon. Makaluluwi ka na kayo. Kapantay ka salamat. Nuwa ni mo dayo na pagkutlo ang imong kinabuhi kanito. Tungod sa sobrang kasakit nga imong nahiaguman sa kamot sa imong bata. Kay may rason pa. May rason pa. Aron magkita pa ta. Higala. Kimigaw ako kanimo. I always thought you were the best. I guess I always will. Sobra I always felt that we ang were kamingaw ko blessed. nimo, I feel that way still. Rico. Sometimes we took the hard Sakit road, kining litokon. but we always saw it through. Mas maayo I nga had makapahuay ka na. only one friend left. I wanted to be. Ayaw ka balaga sa imong mga anak. Ako rin mahala The nila. world was on our side. Sometimes it wasn't fair. Salamat Sometimes it gave a sa imo. helping hand. Sometimes we Mahal. didn't care. When we were Imam. together, it made the dream come true. Sa kanunay, ako I higala. had only one friend. Dili o dili na ako palimtan. Dili ka na ako palimtan sa akong mga pag-ampong kompetisyon. Bia, Knows me inside out. Salamat, Helps keep Rico. me together. Believes without doubt. Apoy na. I could move a mountain. Gusto na akong Want to tell it to mapaway. if I had sige, only one friend left. I wanted sige. to be. Pahuay lang. Ako higala. Bia. Bia. Knows me inside out. Helps keep me together. And believes without Ginoo. Itugyan ko nimo ang kalag sa suod. O pinanggakailan kong higala. I always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed.
and I feel that way still. Sometimes we took the hard road. Usahay, maglisod kita pagsabot kung nganong gitugot sa Ginoo ang mga panghitabo sa tong kinabuhi. Wa mahiuyon sa gusto na tong mahitabo. Apar kung ato gikining tugkaron, ang matag hitabo, aduna gyud maayong rason. Og dinhi mga higala natapos kining pinalahi tang sugilanon nga atong gipahaom ning adlaw sa Semana Santa. Kining maong sugilanon tampos atong suking tigpaminaw na si Michael Olaer Avergonzado nga taga Kalinan, Davao City. Kining maong sugilanon gisuwat og ubos sa direksyon ni Teresa Tirol. Musika gipahaom ni Joel Bense. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Bangis Garing. Ug ani ang mga artista naghatag kinabuhi ni atong sugilan. Sa papel ni Rico, Randy Padayaw Suson, Bia ug Milva, Teresa Tirol, Paul, Marvin Sanchez Caballero, Juan, Ricky Garing, inahan ni Bia, Jennifer Dato Minyusa, Doktora Ingrid Miss I Vertudaso, sa papel sa mayor, Ri Arellano, inabagan ni Clint Garing. Sangan sa RMN Drama, kining inyo higala sa kahanginan, Joel Bensi, manamilit og moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanaw. Tatak, RMN. It made the dream come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me and knows me inside out and helps keep me together and believes without a doubt that I could move a mountain. Di